naghahandog ng Maadjong buntag mga kachunchans, and finally manguli na jud mi sa gikan sa Maribohok. Ug ang among ruta ron guys, padung sa mi sa mohapit mi una sa Tagbilaran kay nakoy paliton kay para sa atong ginagmayng negosyo, and then afterwards mo proceed mi ngadto sa Sibilya. Mahapit mi sa Sibilya tungod sa invitasyon sa atong mga friends in social media nga niuli gikan sa laing nasod. Apan sa di pa mo padadyon guys, sa mga bago pa sa atong channel, palihog ko og subscribe ug i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. Diya palihog po kog tanaw sa mga pahinumdom ijawat sa atong mga mamisos puhon. So karon guys, niata sa inyong makita sa atong video, niata nilabay sa Abatan Bridge o mano ang kanang tulay sa Abatan nga giguba ni sa una sa sa linog, mga naputod ni sa una sa linog. So mano ni ang present situation no ning Abatan Bridge. So taas ni siya nga ilog. Saan yung ilog? Pero nindot jud tan-awon siya guys, labi na og kamay mga ready nindot tan-awon ning mga tulay tungod kay dako ay kanang taas siya nga tulay dya. Ang view is ikapikas na mga nipa ang inyong makita is ikakilid dya. Ang sapa dako pod kadto, so nahawan siya guys, lami siya nindot tan-awon og kamay mga ready. So sampak pod ning maong sapa nga to sa dagat. A few hours later. Ladies and gentlemen, good afternoon, good noon, good morning, and niata sa atong bagi, Sibilya, sa mga friends sa social media nga na nakita. 2 years na mong amigo sa social media, sa karon finally, personal nga nakita. Ate Labihay Loya, Elabel, ug si Ate Flora Ritz. Yes, with Purami. And wife, Ondoy, the legal husband. Ang mga Florix kay murag nga naman sila duha gini. Kay Rich lang kang kay Ray. Yes, najud mi niabot jud mi danang kambagi. Salamat Ate Flor ug Ate Labihay Loya ug sa Elabel. Kayo do sa social media ra jud ta magkakita. Sa karon niya na. Sa wakas. Junjun's TV, thank you sa pagpugi nimo og anhi diri sa amoa. Yes. Kani sila man ni sila itong mga Hi everyone! Yes. Hello, di ami si Junjun's TV. Yes, Si salamat. Labihay Loyang si Flora Ritza. Si Flora mi galingkot nya na to. Sa social media, happy dun ni sila kadyo. Hi guys! Like, comment, and subscribe. Elabel. Yeah. And Flora Mi is in the house. Grabe na, daghan na ni sila nasod na kuanan. Sana all. Sana all. Daghang nasod na nga to. Siya mo mo tagahit pala bigyan mo. Gahin mo kasi Mabilin ra sa ka daga. Oo. Ang sa kadaga, nagtulog mo kadaga. Hindi mo dyan ugalo na kay Mingaw. Maano din o kanang kalaw na kapit. Kanang bugnaw ba? Kaya magkahoy. Makahabo ito ko. Kasagaran dili ko maghabo. Wami aircon ani Flora Mi. Ay, kari, Di naman may mag-aircon ko patong pikas. Bugnaw man. Kasagaran may aircon. Hindi ang tagaan sila man. A few hours later. Hi guys! Elabel here! Thank you sa inyong lahat sa pagpunta nyo dito sa bahay. Okay. Oh, nag-multi-club. So grabe guys, grabe yung bibuhan namo. Tiyaw ba walo mi kabuok, then karon pa jud mi nagkakita daning upat kabuok nga mga friends namo sa kanang YouTube. Imagine 2 years nga nag-friends mi sa YouTube, and then
karon pa mi nakita personal na nila ni Ate Flora Ritz, ni Ate Lebahay Looya, ni Ilabel ug ni Ali B. So gawas na nila ni Agaw Pamilyang Laagan ug ni na course channel kay permi man may kanunay magkita labi na ni na course channel nga kanang classmate jud mi sa high school. So mana nga aram bibuha jud namo murami og mga lansidjang dani. A few moments later. Daghan salamat. Ani ka din magkita sa banglagin mo ganti makakta ng labi. Murag mga ni gani. Na bahala na. O, dahil salamat are sa among... Hoy, ayo na magsabat sa address kay makurot lagi lang kuan dari maputos man diri mga hitong banglagin. Kaya sila ra may ipanabaan. At sa paring ano? Ikaw na pupunta na eh? Ako po. Salamat Ate Flora Ritz, Ate Lebahay Looya, Ilabel, Ali B, thank you. Salamat. Oh yes. Oo, alam mo ba kauwan unya nagumuhapon. Rakyat aka mo taga diri dudura man mo sa galian. Adyo pa rin sa panglaw pa po ni. Ah, Magkakado lagi bilhin na ng motor ko gasolina. asa mo na enjoy ha, ma'am? Ay dito pa ito alis ka doy. Enjoy. Nagtagsa lagi mong motor. Ma'am, alis siya man siguro to. Ulingan man ta. Halim mo. Ulingan ta. Wala giguto ko dito mo. Pangulaw kay alin amin. Yang ibilin. Kulo. La. Mag-ride ka ni Belsing. Oo, ipag-ride na lang kay A few inches later. Dari taong di kahuwat na makauli. Tanaw jud ko kasi sa dari galing kay. Excited ko mag-unbox na ni. Dali na. Salamat sa sponsor. Yes. Ate Flora Ritz, Ate Lebahay Looya, Ilabel, Thank you. Alison, thank you so much. Kay gikan may sa Kambagi, Bilya, Wait, marami. Yes. Why? Ako MC. Yes. Jason Steve atong artista ron. Mag-unbox ko. Again, thank you so much, Ate Flora Ritz. Di ba kahuwat makauli bisa nagkamuli sa dalaan ba? Sige, nay na diga pre. Excited man ko. Nagahon sa nagahon. Sa nagahon. Ay ay ay. Nanimaho ng regalo. From UK, London. Kot-kot lang. Pasig na makutan na. Pasig na mawag. Pasig na mawag. Dididing! Wow. Sanitizer. Di, ito na basa. This still unknown. Yes. Ala lami pa jud ako. Lami pa jud ako kay Godly. Ay, sabon. Oh yes. Hindi mo ko na pink. Jama-jama lang ka. Pang jama-jama. And of course, Napaday? Ay! Aso, basa. Wow. this is the Reason for the season. Believe for we we have have done his star. Okay. Sanisin. Hindi man kapasa. Narapong pinuhat. Hindi ko kapasa. Come, let us adore him. Wala may rapag. Alas, season's greeting. O ana lang ka mag-inom-inom sa imong ininit. Uy! May gisugsug ng pution! May labliter! Kaya. Halagaw! Uy! Pagkajapan ko sa kawai, nagkakat na mo sa vlog! Nagkakat na mo sa vlog! Hala, nalagi blue ning tihag! Na-blue ning tihag! Na-blue lagi! Wow! Sana all profile! Dapat i-palit ko din o! Ano nang Palit ko na pula po! Kita salamat ka sa mga ate! Salamat. Salamat! Yay. Generous ka do! Siyapot. Di apa dyan, majabu pa dyan na! Kahit manihapon na nato! Manihapon, majabu! I'm so happy! Happy na dyan! Kaya di rin makahuwat mo Always dyan pa happy! kong happy kay nakaabot ko dito sila. Do kay raman ko na ilang friends, 2 years. Agad Sunod ko na pag-vlog. friends na lang ni Kuan at Flora Ritz. Sa kanang pag-vlog ni Ate Lebahay Looya. Una, mas ate Flora Reds no? Oh, matahan na pong gitabangan sa idahang paan channel. Vlog.
Oh. Salamat. Salamat. Ate Labiha Kaya Iluya. kung di ko di may makita na nila in person. At si Ella Bell. Matong pag-uli nila, tinggahin sa pagkuhan, time, sa kanang ang ganda si Purame nga mga tumi. Kaya, bawa mapagod ka kurausa. Na. Di, siguro pa kamuan lagi ka ora. Mawala ko si Kaya ka na kurausa. na'y hatlot food. Matod mo kagi ka ora usa. Sa, Salamat po kayo mo kong invite. thank you Purame. Tapos Thank you po. isa. Sana. Nakasawahin ni Araw. Yes! Nasakay na akong biyahe sa nagkabagsa. Hindi man makahuwat. Pero maglaw. Kuan, simo-simo. Anbat pagagad. Excited man ko, Purame kay. Saan, may pasa ni sa. Nandiyan po sa rakadlaw gamit ng sanitizer ha. Sabi ko sa ati po. Nandiyan po din nun. Nandiyan po tilawan. Ano ito pagkamit? Uy, hunaw to. Pagagad. Kaya kong kampyo. Ayaw, okay, madaan. Sakto na, salamat! Salamat! Salamat po, Bye-bye! Rene. Salamat Salamat, po! Bondoy. Salamat!